Gampo ta. Lord, salamat Ginoo nini nga kahaponon, salamat o God na ano sa ako karon Ginoo, nagasangpit sa imong ngalan. Salamat o Dios nga ikaw gyud akong partner sa kanunay God. Holy Spirit, salamat kayo. Ikaw magatudlo ka nako karon, maabli gyud ang espiritu ng bahin sa labutan ug ang mga matas kamatuoran. Salamat Lord Jesus, pinagisi imong gamhanan nga ngalan ng Hesus Kristo. Ikaw gyud akong Dios, akong gialagaran. In Jesus mighty name, Nabiga Nazaret. Amen. Atong pagahisgutan mga higala ang kinabuhi ni Elijah, no? Are sa unang hari 17 gitaytulan kini og gisugo sa Ginoo ang uwak sa pagpadala o pagkaon kang Elijah, no? Sa unang hari 17 verse 1, unya may usa ka propeta nga ang ngalan mao si Elijah. Nagpuyo siya sa Tisbi nga sakop sa gilid. Miingon siya kang Ahab, ipaniguro ko gayud kanimo sa atubangan sa buhi nga Ginoo, ang Dios sa Israel, nga akong gialagaran nga walay yamog o ulan nga moabot sulod sa pila ka tuig, gawas kun moingon ako nga moabot kini. Unya mingon ang Ginoo kang Elijah, biya dinhi og lakaw sa sidlakan ug tago sa lugot sa Kirit sa sidlakang bahin sa suba sa Jordan. Sa sapa-sapa ka sa lugot magkuha og tubig nga mainom. O giingnan ko ang mga uwak nga dad-an ka og pagkaon didto. 5. Gituman ni Elijah ang sugo sa Ginoo kaniya. Miadto siya sa lugot sa Kirit sa sidlakang bahin sa Jordan. Ug didto nagpuyo. Gidadaan siya sa mga uwak ug pan ug karne matag buntag ug gabii, ug sa sapa-sapa siya gainom. So, ani mga higala, si Elijah usa ka prophet, no? Usa ka propeta si Elijah nga nangalagad og Ginoo. Yan ingon siya nga kung siya mosulti nga dili mo ulan, wala mo ulan og pila ka tuig. So, natuman mga igsoon, mga higala, nga wala nag-ulan. Gisugo siya sa Ginoo, sige adto ka dito sa suba. Adto ka sa lugar sa lugot sa Kirit. Ug adto ka mag-inom dito sa tubig sa suba sa sidlakang bahin sa Jordan. Siya nagpuyo. So moto nga gipa puyo siya didto sa Ginoo ug niingon siya. Giingnan siya sa Ginoo, padalhan ko ikaw og kay adto nga tay mga higala huwaw, no? Hulaw mga igsuon, kagutom. Kung maghulaw na gani mga igsuon, huwaw, kagutom, walay ulan. So wala kay maani. Nya ang mga tanom, mga laya, mga kahoy, mga laya. So wala jud, walay tanom kay may ulan. So moto nga gipadala si Elijah sa Ginoo dito sa suba. Dito siya mag-inom dito. Karon og ang iyang pagkaon gipadalhan siya sa Ginoo og gipahatdan siya sa mga uwak, no? Gisugo sa Ginoo ang mga uwak aron makakaon si Elijah. So ma-imagine na to mga igsoon, mga higala. Anha mamuhat ang milagro sa Dios kung walang-wala ka. Wala na gyud ba, hutdan na gyud, no? Anha mubuhat ang Dios og milagro sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi kung walang-wala na gyud, no? Wala na. Hulaw man. So wala jud, wala. Walay nahikap, wala bisan unsa.
So mo na mga higala, mga igsuon na sa atong mga kinabuhi naagyod ang Ginoo mo rescue kanato nanuman para ato siyang madaig nga nagpaila nga naay Dios, no? Dili ta mabuhi ning kalibutan na kung walay Dios. Amen. Nga sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, moabot sa punto nga walang wala. Adunay gamiton ang Dios nga tao. Mga unbeliever, wala nang alagad og Ginoo. Nagrepresent ang uwak sa mga unbeliever. Nakasinati ba ka ni mga higala? Ako nakasinati kay ko na ang mga higala. Mga igsuon. Sa dihang na operahan ko, gikan sa ospital, wala man joy, wala na gyud ba? So, dako kay mi gasto na tong operahan ko 2017. Ako na i-testify kadiyot. Akong naranasan kung unsa gyud ang Ginoo sa akong kinabuhi, sa among kinabuhi. No? Gipakitaan gyud mi og milagro sa Dios. Walang wala. Niabot sa punto. Niingon jud ko, Lord, ikaw na mo pagkaon namo. So nagtrabaho maghapon siya. Adunay mga tao nga muhatag sang kalit sa iyang kwarta. No? Mga amigo niya. No? Hikapon sa Dios ang mga unbeliever aron like Elijah gipakaon, no? Ano man pinangga ta sa Ginoo igsoon. So mo na nga napunto, nakaingon ko sa akong kinabuhi, Lord, salamat. Bisan pa man sa tanan nang walang wala, pero naadjud gipakaon, no? Kuptan gid nako ang pulong sa Dios. Niingon natulog pa lang ganita, nagandam na ang Ginoo og pagkaon. Glory to God. Nasinati na nako igsoon. Nasanati na namo sa among kinabuhi, sa among pag-alagad sa Ginoo, no? Akong ipataas ang pangalan sa Dios. Siya ang gamhanan, siya ang Dios nga buhi, siya ang Dios nga milagroso. Walay lain si Jesucristo lang. Ato nga punto mga igsoon, mga higala, katong gihatagan og tag 500 na ay 300 ana, no? Mo nay kanindot sa Ginoo mga lagad ta igsoon, no? Pila to ka bulan niabot kito og 3 ka bulan pag-sustain na walang wala, no? Muhilak jud ko, magdeklarar ko sa lamisa, maingon jud ko, I declare and I decree, Lord, ang akong lamisa napuno sa pagkaon, no? Maintain mga igsoon, mga higala, 3 ka bulan lugaw ra gyud akong kaonon. Ano man, dili pa ko pwedeng mukaon og gahi, no? Kay bisan pa diha sa balay nagkatiter ko. Pero glory to God, gidaig na ko ang Dios, ginapasalamatan na ko ang Dios. Dili pa jud ko patyon mga igsuon kay naa pa koy napay gustong ipabuhat ang Dios kanako. Glory to God. Naagyod kining sakit igsuon, mga higala, dili ni iya sa Ginoo kun dili iya ni sa kaaway. Apan gialaw sa Dios para ang akong relasyon ba, akong nasinati akong relasyon para mapalaluman pa akong relasyon ngadto niya, no? Ingan akong nasinati mga higala nga sa akong kinabuhi, sa akong pag-alagad sa Ginoo, niabot sa punto nga namuhat gid ang Ginoo sa akong kinabuhi, na ako karon nagatubang nimo, na nakaatubang sa publiko. Arang moingon ko, ang Dios milagroso, ang Dios gamhanan, walay lain mao si Jesucristo. Ang Dios nga si Jesucristo akong pakadak-an. Glory to God. Sama kang Elijah nga nguwak nagpakaon kaniya. Sama ka nako nga ang mga unbeliever moigi hikap sa Ginoo para mapakaon iyang mga kanakan. No? Maingon jud ko, Lord, wala man ko kailan nila. Dali man ka maghatag tag 500, tag 300, 200, 100, ana no? Maingon jud ko, Lord, wala ko kailan nila, apan ikaw ang nakaila kanila Ginoo.
I declare and I decree kini mga tawhana magpadala jud kag mga mensahero ngadto sa ilang kinabuhi aron makakaplag og kaluwasan. So muna akong kinabuhat igsuon. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Dili man ta kay balong moampo apan ang Holy Spirit mo'y nagtudlo nga nanaon ako pag-ampo. Wala ko anang huna-huna. Wala. Pero ang Holy Spirit, ang God the Holy Spirit may tudlo ka nako ang inanaon pag-ampo. Gibuhat nako. Glory to God. Kana sila magpadala og mga ang Ginoo mo padalag mga mensahero ngadto sa ilang kinabuhi. Ngadto sa ilang panimalay aron maluwas pa ang ilang mga kalag. No? So ingana kang Elijah, nahitabo kang Elijah sa iyang kinabuhi. No? Nga siya sa iyang kinabuhi nga gipakaon siya sa uwak. Wala liman ka karni, no? Pagkaon, kanon o karne mo ay gidala sa uwak. Gisugo sa Ginoo ni anak. Naagi ni manuktok diha igsuon sa inyong nga panimalay nya magdala og panalangin dawata. God bless igsuon. Ano man gihikap na siya sa Dios aron muhatag kanimo og pagkaon. No? Salamat sa Ginoo ni anak. Uy, deklara maluwas ang iyang kalag. No? Nakasulay ba tayo na isuon? Higala nga naalay mo kalit og hatag nimo. Gihikap na sa Ginoo. Kay nakita sa Ginoo nga nagkinahanglan ta iyang mga kanakan. No? Ayaw balibari kay para pud siyang mapanalanginan pud. Glory to God. Dili na mabuhat sa tao igsuon kun dili gisugo na siya sa Dios. Amen. God bless igsuon.